Back. Nice again. Nice. Di saan mo sigarilyo ang hunggal man? Nay, di saan palitan ng sigarilyo? Hoy! Di saan ni palitan ng sigarilyo? Sa muka ka ni mo oy, nagpiking na. Awa, masya na nung pick mo. Masya yan na sa iba. Anong kailangan kong gawin? Hugot pagka diha. Mura pagka tarong. Madyo kay nakailingaw diha. Ako diri si ginuktok. Sa tawagan sa na si Berjon B. Go. Ay, hello boss. Asa naman ka? Dako sa garden boss. Nagmarkot ko sa kapayas. Ngano dai? Di na diri nagtapok. Oh, sige boss, maanahan ako. Oh, karon dayon. Sige. Meanwhile, asa nagtagay na ako? Hindi boss. Hubog ng tingali ka? Hubog nga, tubig ka itong inom. Hubog mo. Ano anak gasolina? Sakol gasolina. Ah, wala na gasolina na eh. Ah, mga dyan ay kay di na ako mag-uol pa. Pahatag na mag-inom nun. Kuha ako sa motor na ako. Diba? Tubig kanal. Kag pulutan na poy. Kaya pa na ito dyan, kaya ako bala. Oh! Tay ganas. Ato ning lapuan. Uy, ganas! Ganas nila nga. Kuha mo na, daon mangga. Taka boss. Ah, saan nila? Nabihit. Amay na yan. Boss, sa tinuod, dako jud problema. Unay makaon sa pamilya. Ngaon may bato, among inunan, lansang. Dakag lansang tambay kay banda yung tatay. Wala may kaon. Boss, pwede ko bale, boss. $500,000 agad. Wow. Binuang mo poy. Matay po ng bato poy eh. Wala bang si Boy Tapang, kaon magbato. Tiger. Tagiring mo na poy. Bitaw, tinood lang. Karing sweldo, di ka kayo magulang na. Kita nga tanang katutaan na. Ako'y tagiya na. Tinood na. Gimana nga sa akong kaluluhan? Boss eh, boss. Oh, boss ko rin to, boss. Ikaw, Tagiring na ka poy. Gusto patsong kaya ka juga patsong boss. dagga ka mga backup mo na general. General ko an, burka ka dun sa probinsyano ba? Kamu lisod. Tagay dia. Tagay poy. Mura nang daggaw na. Tagiring ka poy. Ano na poy? Wala. Ano eh? Ay wala. Ano poy? Disco tara, Oh, disco tayo. Ako wala ka. Ako ba? Ah, Marawi poy, Marawi. Ah, ta disco. ato sa Dubai. Kalibunan, Karyas. Karyas. Karyas? Kaya okay na ito kaya bounce daan. Oh, sige. Bawi. Tour guide. Oh, iusan tayo yun. Kalimutan man. Ano ni poy? Oh. Tanawad kita boss. Ano ba? Bale lang yung million. Para birthday sa akong anak. Bayad ko 5 ka barangay kay. Ihal ko kandik. 5 ka barangay kanting ra. Poy. Hindi. Bale, tulintos magkakanding. Ito, kanting. Skwinta ko pa. Kabaw. Oh. Million yun. Million ba? Ja, saan boss? Aw, birthday sa mga anak ko mano. Kinintos kanding. Ako'y bahala na. Kinintos sa kanding o si Kwinda Kabaw. Paparit na sa Jumbay. Basta, okay kayo ka na. Wala problema na. Problema na. Basta boss, lagi. Kinaligan boss. Ako bahala na. Pero karon, huton sa itong tagay kay Doon na yun. sayang ka itong tubig. Hindi naman lang ipainom na ninyo kay. Inom ba din na? Pero, hindi guman ano eh. Mangatang sa kasada. Basta, nagaling mo labay. Ha? Piti na ti Ikaw bahala kay birthday man yung anak kong mano. Ikaw bahala. Ikaw atang
Ako bira. Boss, ay makakuan boss lagi. Patay ko ni pamilya boss. Patay ko pamilya. Bahala na. Di ba kayo Boss, surat ang tagay, boss. Harap na. Tara, angatan ka dito. Unsa naman ka? Aga ka na kay basi matumba na ka pa. Aga ka na. Unsa naman ka? Buk mo ka poy. Dagaw. Sa pitsil boss. Ha? Pitsil. Pitsil. Ah, sa dinada mauli na sa ila. Baktas naman. Bahala na dyan. Ha? Bayaran na na. Uy, si Simpoy matumba. Uy, Uy, di tayo. Tayo? Tayo bantay da. Unsa naman hubog ka? hubog kag tayo. Oh, night tanaw. Oh, ikaw pa. Ligo pa. Ligo ta mo ligo. Ay, boss. Para sa Di ay sa. Sa tigingon na kanina. Di ba yung ako basta na yung mulapay dire. Ako. Tinood na. Boss. Tinood na ako, boss. Why mo sokol mo boss. Hawa motor. Di, ato nga na. Ako bahala. Hida, boss. Hida. Ako, boss. Ikaw, hida. Hida poy. Hida. Uy, hubog ya ka. Hida poy, tay giring ka poy. Oh, dalaw. Oh, ano sa? Checkpoint. No. Idapin sa motor ni Madria. Idapin na. Sangit pa nito. Di na pwede na nga na Madria. Di na pwede nga na kay. Na checkpoint dire. Yan na kalisensya ni motor ni mo. Wa boss. Wa lisensya ni. Wa. Na di na pwede dire dong. Ano na kayo sa violation. Tambot mo na. Init na. Bitaw, may gamay boss. Ha? Dugay mo kabuot. Sige na. Oh, na kayo usawa violation. Pagkaduha na ka-helmet. Nadri agi butang. Ay, may helmet ya. Sige na, mura mo. Ay, ikaw tanong mo ako dumabis naka-inom ko. Sa mo ini. Oh, itaw. Oh. Oh, sige na ka. Pero nadon may batas diri abo dong. Basta na ka kayo sa violation, multa jud ako sa kalibo. Saman. Multa jud ka, di ba? Di na ibilin mo ng motor. Ah, way kwarta. Ibilin mo. Daplin na. Way kwarta no. Daplin ko. Saan? Ha? Wait, kwarta boss. Way kwarta lagi saan? Ato. Bilin na ba? Bilin eh. Sugot mo bilin mo to. Oh, bitaw kay baligya alam na ito no. Ayo boss. Di na pwede nga na. Ikaw lako to. Uy, basin mabunugan ka na ron. Amo na ni mo motor ni mo kay violation ka. Batasan. Saan ni boss? Amo ko. Baktas mo. Buang. Bus ali. Atay mo to ha. Bahis ka jo. Pantay tong yung bus lagi. 1 hour later. Lugad sa pagkatong virgin nga ganihar man ta si ginuwatay dire. I'm scared. Nagbaktas. Boss. May pasaylo ato ko boss. Tripan ko kanto boss. Akay tulo ka buok. Malaki nga po sa bagnaon. Yun sa maka. Kuha ang motor. Iwa ko na ko lisensya. Kaya ay. Tabangan ko sa atong sibagkan ko boss. Atay ng motor kaya. Di ba may SP ka diya? Kung nasa motor no. Ja. Sakto. Nakitawagan respect na to. Dali na boss. Kaya kadong motor sayang ato to. Pag hilom ragod. Nakatawagan. Isa, i-type sa na. Tara, kuha kaya mo. La boss. Ate kisa man tawag. Aw. Pali. Labos. Sa problema. Oh. Naon ta may pa kuan ba? Patrabaho nimo. Aw nato dai. Pwede ra ka? Oo, lugar ko karon. Yaman day. Sige ako bahala. Muna ako. Sige. Are may nagtapos umi dire boss. Tapos. Sige. 1 eternity later. Kaya si mong gitawagan ay. Sa iwatan sa nato kadiyot. Aw dara malay, dara. Boss. Sa problema nito day. Ini mo gani istorya kano. Boss. Ani boss. Labay ko ngadto ba? Tay tulo ka mangtas ngadto gikuha ang motor ko. Gikuha ang motor kay wa ko lisensya.
Sayang. Ato mo yun boss, sayang ka to toy. Ano sa plano ninyo? Tatawa na to. Tatawa ni mo day. Tatawa ko man ito. Ano? Bili ng bike. Gaya oy. Asa naman sila dapit? Oh, to. Ang kana? Kanang tulo na. Nay tulo. Isti na. Tara, to. Yes! Natin motor! Ato bahinon? Ay, di na to bahinon. Ako'y boss. Ano? Di na bahinon na to. Di, bahinon. Kaya ako'y boss. Ay, natin motor. Hoy! Now, day! Kisa nagbugal-bugal ay ng tataw. Huwag mo, kailan na mo? Ako'y boss, dire. Salig mo ng dag batuta. Hops, oy, isa. Kay puro mga dun mo isog. Tolo mo. Hamas maadyo ani sports na lamang mo. Oh, sige! Isog ka! Unsa na! Ako repere ha. Kisay ko anin jo, kisay kana kontra nila. Usa sa. Ako. Sige. Ako ba? Kisa ito. Kisa ito. Ako! Isog Oh, no sa! Dire. Roll. So yung nga niya, ang roll sa nga duwa, bawal igon sa itlog. Sige. Tangkugo, tuhod, ug siko. Sabot! Touch grab! Oh, balik. Ready? Fight! Oh! Ole. Say next. Rungat. Ikaw. Bula. Bisa sa inyo. Ikaw. Ka. Ang rolls. Bawal itlog. Ang kugo. Tuhod. Ug siko. Sige! Kasabot. Touch gloves. Atras gamay. Rungat. Ready. Fight. Balik. Ready. Fight. Ladies and gentlemen, this is our last game in this evening. Let's get ready to rumble! Introducing first, fighting in the red corner, Jan Cesar Bujang. Fighting in the blue corner, the Bandol the Great. Ano, relax mo. Tol! Ang rolls, bawal itlog, tangkugo, tuhod, siko, kasabot! Sabot! Ang premyo ane, unya na! Ang premyo ane, huwag isa makadaog, o makaangkos ang motor! Oh, sige! Okay na! Touch gloves na! Unja na! Touch gloves! Oh, unya na! Tres gamay! Ready. Ready. Fight! Balik. Maayo ni. Ready. Fight! Oh!
Ready. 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 Ready, ready. Fight! Tabla. Ready. Fight! Ngayong hapon kaya tong tanan, akong i-anunsyo ang idaog karon. Diri na team! Awin lang masunod. Tara. Sige, salamat. Tugin guys. Salamat Botol. Bye-bye. Yeah. Asa ang motor? Hoy, ang motor oy, ang motor. Boss, hey, boss, kalimot ka boss, ang manik, wala mo yung motor boss. Oy, dire, ito motor na ba? Migo na mangutan. Boss, ako yung problema. Wala pagkaon ng pamilya ba? Ngaon na may bato. Ang gisog ba? Pwede ko mabalin. Pamilya. Lamay katawa mo. Tara boss. Urot na. Balik. Boss, surat na tagay boss. Orat na. Tara, mangatan ta dito. Unsa naman ka? Aga ka na kay basi matumba na ka pay. Nangunay naman kapoy. Oh, dalaw. Oh. Oh, ulun ta. Checkpoint. Kita ko tuloy baka. No, di no. Diha na mo to. Di ka Ay, ngayon. mayong udto boss, unsa ni ata? No, diha. Ang darong nga na dayo ra baka dire. Nakalisensya. Nabilin boss. Nabilin. Di na pwede na. Isa na nakalisensya. Nga. Helmet. Bisag nakainom ko. Di ko kakuan. Unsa man din na boss? Buang man siguro ka. Ya, dong, nakalisensya na eh. Naa. Kasabay, nabilin. Ha? Wa ka lisensya kita dire? Nakalimtan man boss, nang hugas man kapag ikan na agad. Na, na kayo usawa. Pag na dya. Pag nga motor. Pag nga na motor. So, let's get ready to rumble! Thanks! Introducing first, fighting in the black corner, Jan Cesar! Fighting in the blue corner, Bandol the Great! Touch gloves! Sabot ako sa roll! Rolls! Wapa! Unsa man to? Ang rolls! Bawal itlog! Bangkugo! Siko bitaw rin. Pare ko sorry. Let's get ready to rumble! Introducing first, fighting in the red corner, Jan Cesar Imang. Fighting in the blue corner, Bandol the Curly. Ladies and gentlemen, this is the last fight of this evening. Let's get ready to rumble! Balik ka. Tawanan. Bluffers. Ladies and gentlemen, this is our last fight of this evening. Introducing first, fighting in the red corner, Jan Cesar Buyag.
fighting in the blue corner. Ladies and gentlemen, this is our last game in this evening. Let's get ready to rumble. Introducing first, fighting in the red corner, Jan Cesar Bujag. Fighting in the blue corner, the Bandol the Great. Oh, relax mo. Tol! Ang rules, bawal itlog, tangkuko, tuhod, siko, kasabot. Sabot! Ang premyo ane, unya na! Balik ka! Ang premyo ane, huwag isa makadaog. Hoy, makaangkos ang motor. Oh, sige! Okay na! Okay na! Touch gloves ha! Unja na! Touch gloves! Oh, unya na! Ha? Atas gamay! Ready! Bye! Balik! Ready! Matindi ang labanan! Bigay! Fight! Manghawd! Manghawd! Ready! Fight! Yeah. Asang motor? What's up mga kasada? Salamat tayo kay inyong gihuman ang Video! please subscribe to our YouTube channel Tsaka na kayo go! and click the notification bell para updated ka sa mga videos na maabot. Please like, comment, and share!